Maayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakig-uban kanato nining gabi una sa atong mga kaigsuonan gikan sa Luzon. Magandang gabi sa inyo mga kapatid sa Visayas o sa Mindanao. O bisan asa man kamong dapita sa kalibutan karon nahimutang. Welcome na usab kita ini nasab nga bag-o nga episode sa ato ang tulumanon sa pulong sa kinabuhi. Usa kini ka oras nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mo'y maghatag kanato og bililhong kaalam, giyas kamaturan, dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Gani mga kapaglaom, migala, palihog i-share kini og ipahat ngadto sa atong mga kagalaan, pinaagi diha sa pag-share sa atong link o nga i-mention usab sa ato ang mga kaparantihan. Pwede po ta makahimo sa pag-comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pakigkuyog kanato karon sa ato ang pagtuon. Ang topiko nga ato ang pag-susihon niini nga takna nagauluhan pagsunod kang Hesus. Yes. Kauban sa gyapon nato karon ato ang partner diri sa pagtuon sa pulong sa kinabuhi, Pastor Edgar Buhos, ang ato nga pinalangga nga church pastor sa Capital Center SDA Church. Partner Pastor, mayong gabi kanimo diha og welcome usab diri sa Mayong gabi pagtuon. Pastor Kem og sa atong mga pinalangga nga mga kaigsuonan og mga kaigalaan nga nagsunod sa atong programa dinhi sa Hope Channel, Central Philippines matag Domingo ug matag Miyerkules. Mayong gabi kanatong tanan. Yes, dalagon ang Dios ato usab nga paadangat ang mga pagpasalamat diha sa kaninyo mga kapaglaom sa inyohang mga pag-ampo o pagpaabot sa mga halad sa diin nga maong mga kantidad naghimo og dako nga pag-abanti sa ato ang matag karon og unya nga pagsibya dinhi sa ato ang buhatan sa Hope Channel Central Philippines dinhi sa ato ang programa Pulong sa Kinabuhi. Ang ato sab nga panimbaya ang ato mga kauturan sa mga kailungguan didto sa Negros, mga utod maayong gabida sa inyong tanan, no? Kag sa aton man mga kaigsuonan sa tanan nga bahin nga conferences under sa Central Philippine Union Conference. Mayong gabi kaninyo tanan mga igsuon og nga salamat sa inyohang pakig-uban usab nato karon. Pastor, aduna ba kay gusto nga imong Yes, panimbayan usab? Pastor Kem, atong pasalamatan ang mapadayonon nga pagsunod sa atong mga kaigsuonan diha sa may Cavite, Nubalita Cavite, sa may Batangas at Tinining og sa bahin sa Mindanao. Napuntay daghang mga nagsunod niini, Pastor Kem, og sa Masbate, no? Atong gipasalamatan usab og of course kaganiha gi-mention ni Pastor Kem sa atong mga igsoon diha sa Kauluhan, sa Rizal, sa may Manila, sa Quezon og sa Masbate, Pastor Susano diha. And my classmate usab diha sa Iloilo, si Pastor Mylor Puntibilla. Maayong gabi diha nimo Pastor Mylor. Daghang salamat Pastor og kaninyo tanan mga kapaglaom. Nindot na usab kayo ang ato ang hisgutan nga topiko niining takna sa atong pagtuon. Apan sa dili pa kita mopadayon sa unahan aton usab kini pagbuksan pinagi sa pagampo kini pagadumala ni Pastor Boss. Among dalaygon gamhanan maluluyon nga Dios anaka sa imong trono sa grasya. Amo kang gidayeg gipasalamatan nining kahigayunan sa makausapa sa pagpadayon sa pagtuon sa imong mga balaan nga pulong nga kini amahan mas sentro sa kinabuhi ug ang pagsunod ni Ginoong Hesus. Kaloy Ginoo nga ang among pagtuon karon makahatag kini og paghimaya, pagdaig ngadto sa among buhi nga Dios. Og bendisyone ang tanan nga nagasunod niini nga makigbahin usab kami niini amahan, dili kami maulaw sa pag-share niini kay pinaagi niini mahimo kining instrumento nga daghan ang maabot sa imong mensahe nining naghinapos na nga panahon. Kaluoy ang tanan amahan sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Daghang salamat Pastor sa pagampo. Ani karon na kita mga kapaglaom sa paghisgot sa ato ang suhito pagsunod kang Hesus. Unsa ka mahinungdanon ang pagsabot niini nga tema
ug unsa gayod ang tinuod nga pagka sumulunod kang Kristo. Kristo. No, sa diha nga ang usa ka tawo mga kapaglaom mag-angkon nga siya Kristohanon, siya nahiusa diha sa usa ka pakigdugtong kang Kristo ingon nga tumuluo. Yes. Sama nga maong relasyon tali sa kang Ginoong Hesus nga maong anak og sa amahan, no? Og nga siya nga magaingon sumala pa sa Biblia nga siya anaa kaniya kinahanglan magakinabuhi sama sa iyahang pagkinabuhi man usab, no? Kini magapakita nga ang pagpabilin diha kang Kristo maglakip sa inadlaw nga pagkinabuhi nga Kristohanon. Ang pagkakristohanon sumala pa sa ato ang pasiuna mga kapaglaom, dili ko ni siya one time event, Yes. no? Dili kini siya nga kaosara o nga wala ka na dayoy responsibilidad pa, no? Og dili ka na maoy pamaagi sa usa ka pagkakristohanon kay ang pagkakristohanon day mao man ang gitawag nga pagkasumusunod diha kang Kristo. Sa ngalan lamang nga Kristohanon, Yes. gitawag ka og sumulunod ni Kristo. Mao nang sa mga sa dapitan do na usab ditoy sumulunod ni Rizal. Yes, yes. Kapaglaom Pastor Buhos nga gitawag sila og Rizalian, no? Mao kana nga og nagsunod kuno ni Cesar, gitawag kuno og Cesarian. Karon kini sa ato ang pagtuon mga kapaglaom, hibaluon nato kon giunsa ni Kristo pag kinabuhi dinhi sa kalibutan kay kinahanglan man nga mosunod ta niya. Yes. Dili lamang moingon kita nga mo sumulunod kita ni Kristo, apan adun na po'y mga anggulo o bahin nga ato nga tagdon nga niini magsulti nga sa diin kita bagyod ka tinuod nga sumulunod ni Kristo. So doon ay pipila ka mga hisgutanan mga kapaglaom uban ni Pastor Buhos nga atong tagaang pagtagad una diha nga makita sa Juan 15:10 giunsa man ni Kristo sa paglakaw dinhi niining kalibutan nga mo dapat natong hisayran og nato nga pagasundon. Yes. Ang Juan 15 versikulo 10 nagkanayon, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magapabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan, og nagapabilin ako diha sa iyang gugma. Nindot kay nga pagkasulti, no? Yes. Ang ilhanan di ay nga ang usa ka tawo tinuod gid siya nga nahigugma sa Ginoo gitawag sa Kristohanon. Kung siya man usab nagapabilin diha sa iyahang mga sugo. Gani gisulti na kana diha sa Juan 14:15 nga kung kamo nahigugma kanako, no? Inyong pagatumanon ng akong mga sugo. Yes. So usa sa kwalifikasyon mga kapaglaom pastor, Yes. nga tinud-anay kita nga sumulunod kang Kristo og nadugtong gid ta diha kang Kristo sa among pagkadugtong sa amahan og sa anak. Mao ang makita nga gugma nga pinaagi sa pagka matinumanon. Kay kanto kunong nagahigugma sa Ginoo, Yes. mao kuno to sila ang nagapabilin diha kaniya. Yes. Nindot kay dire Pastor Kem kining pulong dinhi sa Ginoo nga nag-ingon nga kung tumano ninyo ang akong mga sugo. Siya mismo nag-ingon niini. Magapabilin kita ngadto sa iyang gugma. Nya na siya gihimo nga ehemplo. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. In other words, si Kristo mga kapaglaom naagid siya gihimo nga ehemplo. Nga siya gani mismo nagtuman sa kabubuton o nagtuman sa sugo sa iyang amahan og siya nagapabilin diha sa gugma. So, walay rason nganong dili nato tumanon ang sugo sa Ginoo kay siya mismo nagtuman sa sugo sa amahan. Yes. So kung siya siya obedient ngadto sa sugo siyang amahan, kita pod mahimo pud unta kita nga masinundanon
ngadto kang Hesus ingon usab nga siya ang atong sulundon. Pastor Ken. Tinuod kana pastor. Kay kana diyang pagkakristohanon nagdala kana sa kahulugan sa pagkalinuwas. Naa na ka diha kang Kristo. Yes. Ug ato ang tagaan og lawom nga gamay nga pangutana kining unang pangutana karon. Dunay pangutana unsa may ebidensya nga naluwas ka na. No? Kay si Kristo miari sumala pa sa 1:3:16 Yes. nga miari siya sa pagpakamatay no sa tibok kagiguban ng tibok kalibutan. Apan naghisgutan diha ganina nga ang ebidensya diha nga naa ka diha kang Kristo ang kay pagkaanaa diha kang Kristo pagkalinuwas man kanang nahigugma ta diha niya. Yes. Mao diha ang pagkamatinumanon. No? Yes. So tubag sa pangutana unsa may ebidensya sa pagkalinuwas? Una mao kana ang paghigugma sa Ginoo sa dagway sa pagkamatinumanon diha sa Yes. kasuguan. Yes. So dugang po diha niya na sa Juan 17:4 naghisgot sa diri mga kapaglaom sa pagkasulti. Dinhi sa yuta gipasidunggan ko ikaw sanglit na tuman mo kuman ang buhat nga imong gitugyan kanako aron akong buhaton. Si Kristo may pasidungog sa amahan Yes. pinaagis pagka matinumanon diha sa kabubuton sa amahan. O gibuhat sab niya ang buluhaton nga gisangon sa Dios ngadto diha kaniya mao ang pagluwas kanato nga katawhan nga nahulog nabihag diha sa sala. Yes. So ang tinuod nga pagkakristohanon mo pasidungog diha sa Ginoo pinaagi sa pagka matinumanon sa mausab ni Kristo. Yes. So dugang po diha sa Juan 4 versikulo 34 nagisgot siya sa maong pagka paagi. Juan 4 versikulo 34 nagakanayon ang balaang kasulatan. Si Jesus mingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako og ang pagtuman sa ipabuhat niya. Yes. So wala gyud lain nga sakto og sibo nga ilhanan sa tinuod nga pagkasumulunod ni Kristo mao gayud ang pagka matinumanon. O gani mooy kalanon sa atong kinabuhi ang pagka matinumanon sa kabubuton sa Ginoo. Nga sama og kung di nakamukaon mamatay na sab ka. Ang pagkadili matinumanon sa laktod muhatod sab dato ngadto sa kamatayon. No? Yes. Diha kanimo pastor. Yes. Tinuod na, Pastor Kem, gani ang pagtawag niya sa iyang mga tinun-an, Pastor Kem, naa siya'y mando, naa siya'y kanang pulong nga sundon gyud si Kristo. Sumala diha sa Mateo 4 versikulo 19, nagkanayon ang pulong sa Ginoo og siya mingon kanila. Nagsulti siya nga kang Pedro o kang Andres nga si Simon pa ang tawag niya sa unang panahon nga mangingisda, Pastor Kem. Og siya mingon kanila, sumunod kamo kanako og himuon ko kamong mga mangingisdag tao. Yes. Atong nasabtan nga kini di ang pagkasumulunod ay pastor dili lang din nga kanang anang wala kay gimbuhaton. Yes. Doon na day kay ang usad ay sa ikaduha day ang ilhanan sa tinuod nga ang unang ilhanan sa tinuod nga Kristohanon o sumulunod ni Kristo mao man ang pagkamatinumanon. Yes. Ang ikaduha mga higala igsoon sa ilhanan sa tinuod nga sumulunod kang Kristo aduna sila buluhaton Yes. nga mao ang pagkamangingisda og tawo. Yes. Nga nasayod kita nga kini usa ka sambingay nga pagka sulti ni Ginisus nga buot pasabot ang matag sumunod ni Kristo aduna siya'y buluhaton nga kining buluhaton na mao say gibuhat ni Kristo mao ang pagluwas Yes. sa daghan nga katawhan o pag-ebanghelyo. So kung mangita day ka mga higala igsoon paglaom og tinuod nga Kristohanon. kinabuhi pagka-Kristohanon, Yes. ikaduha nga ilhanan nini nga mao ang nagasangyaw sa maayong balita
kay mao man usab gyud kini sa sinugdanan pa nga ang sumulunod kang Kristo mga gitawag niya og mga mangingisda og tao. Tao. Ang usap po din ni Pastor Kim nga ato bitaw nga manotisyahan niini nga teksto. Ang gitawag sa Ginoo kadtong mga tao nga dunay mga trabaho, Pastor Kim. Although ang ilang trabaho dili kayo ingon siguro nga sikat og dungganon kaayong mga trabaho, nga mga profesyon, mga ordinaryo nga trabaho nga gihimo nila. Si Pedro ug si Andres kung imo makita sa ang una magyud niya ni nga tinun-an nga iyang gitawag, they were fishermen. Mga mangingisda sila, mga kapaglaom. Apan sa diha nga gitawag siya ni Kristo, come to me and follow me. And Jesus said, I will make you fishers of men. So, wala mahunong ang ilang trabaho dito, Pastor Ken. Yes, sa pagpangisda og literal nga isda, nahunong dito, Pastor Ken. Kaya nga naman, ilamang gibiyaan ang ilang pukot. Mga ang ilang panagatan. sakayan. Oo. Og misunod sila kang Kristo. Apa nagpadayon kini, kay ang ilahang unyang gipangita na, ang ilahang unyang pagpangisda, madili naman isda nga literal, kundili tao naman. As Jesus said, I will make you fishers of men. So, in other words, ang gitawag sa Ginoo, Pastor Kim, naagyo'y buhat, naay trabaho. No? Kay gitawag man ta sumala sa imong trabaho diha. Mao din na karon sa ASI nga program, Pastor Kim, nga sharing Christ into the marketplace. Nga kung diin ka nagtrabaho, dito po di mo isangyaw ang mayang balita diha sa imuhang lugar o sa imong gitrabaho, sa imong trabahoan, Pastor Kim. Yes, Pastor Kim. Ang pangutana karon, Pastor, kay tanan ra ba nga pundok gasangyaw man usab? Yes, yes. Ano gasangyaw man usab? Yes. Og unsaon ato pagila sa kalahian ni ining tanang mga pundok tungod kay kung tanang mga pundok nagsangyaw, wala may pundok karon na, Pastor, nga nagsunod kang Kristo nga wala magsangyaw. No, common ang nagsangyaw. Yes, yes. Pero atong basahon diri sa Mateo 28, doon nag-ingon si Kristo niini may tungod sa pagpanugo ni Kristo sa buluhaton sa mga sumulunod kaniya. Yes. Sawa pa siya mukayag mato sa langit. Mao kining moong klase sa mga sumulunod niya ang gisgutan niya. Ingon siya sa Mateo 28:19, busa panglakaw kamo o kimuan ninyong mga tinun-an Yes. ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa yes. Espiritu Santo. Kining moong klaseng panon nagapangmautismo, Yes. no? Saban pa nagabunyag, Yes. no? Pero kay common man gyapon na, Pastor, Yes. sa kasagaran nga mga nagasangyaw nga nagaila sa ilang kaugalingon nga mga pundok Kristohanon. Pero padayon na nato din nga magatudlo kanila sa pagtuman Yes. sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Yes. Diri na karon mga kapaglaom migala ang linyada nga naghatag og kalahian sa tinuod nga Kristohanon kay tanan man halos Kristohanon nga tinuhon sangyaw man. Yes. Bisan gani ang Church of Satan nagsangyaw man pud gani sila sa ilahang kaugalingon nga doktrina, no? Pero dito sa Kristohanon, ang halos tanan nga tinuohan Kristohanon, nag-ilang Kristohanon, nagapang-bautismo sab. Yes. No? Pero kining katapusan sa bersikulo 20, maoy naghatag og ilhanan sa pagkalahi. Kay ang tinuod ay nga Kristohanon, sumulunod ni Kristo, nagtudlo siya sa nagsangyaw sila sa pagtuman o nagtudlo sa pagtuman sa tanan nga kasuguan sa Dios. Yes. Karon diri na nato makita mga higalaigsoon kay gusto man ta mahimong sumulunod nga tinuod diha kang Kristo. O kining usa sa ilhanan nga tinuod nga sumulunod ni Kristo, nagsangyaw sila sa
pero walay gipaboran nga mga bahin sa sugo sa Ginoo, kundi tanan gyud gisugo sa Ginoo, gitudlo nila. Na kung may gusgot man gud kasugon sa Ginoo, ang uban nagtudlo sa dili ka mag baton og larawan, o tudloan na gyapon. No? Pero pag abot sa ikaupat nga sugo, wala na. No? Pero aduna lagi isa ka pundok nga nagtudlo laras ning tanan. Wala gilakturan ang ikaupat nga sugo, ug mao ni naghatag og kalahian sab. Ug mao kana walay lain ang Iglesia sa Seventh-day Adventist, inyong mga kagalaan, mga kapaglaom, nga nagtudlo sa sugo sa Ginoo. Yes. So, kung doon na gani pundok Kristohanon ug maingon nga wala na ang sugo, diha na mga galaigsoon makapangutanan na ta. Yes. Okay, nangita man ta diri karon sa pagkasumulunod kang Kristo, ug dili nato mailhan ang tinuod nga pag-alagdan sa pagkakristohanon, nan posible nga atong gidahom nga pagkakristohanon mao na apan dili di ay. No, ato lang ning gitagaan og klaro nga pagpasabot mga kalaigsoon kay sa gikaingon na tanan man nagasangyaw, tanan man nagabautismo. Yeah. Pero diri sa ato ang gibasa, ang kalahian mao nga nagtudlo sila sa kasuguan sa Dios. Tinood na, Pastor Kem. Muna ato nga paminawan kay ang Biblia ba po nagsulti siya nga testingi ang tanang espiritu. So, yes, walay sala ang pagsusi mga kapaglaom kung unsa ka karon ang imong gituhuan. Ang importante nga gisusi nato kung asa gyud ang iya sa Ginoo. Sa pagpadayon, Pastor Kem, Yes. dunay gisulti diha ang balang kasulatan sa Juan 12:26 nga naghisgot kini siya kung unsa ang gikinahanglan ni Kristo sa iyang mga alagad karon. Unsa man gyud ang iyahang gikinahanglan, partial obedience or kanang total gyud nga commitment nato sa atong pagsunod kaniya. Nagkanayon ang pulong sa Ginoo. Kung kinsa ang moalagad kanako, kinahanglan magsunod siya kanako. Og diin gani ako ang akong alagad ato usab didto. Kung kinsa ang moalagad kanako, ang amahan magapasidungog kaniya. So nindot siya, Pastor Kem, no? Ang kinahanglan sa Ginoo kung moalagad ta niya, pastor, kung musunod ta niya, dili kay karon lang ta moalagad. Unya sa sunod adlaw wala na pud ta. Dili di gusto na ang Ginoo, Pastor Kem. Kinahanglan siya nga kung asa siya, to usab kita dito. Oo. Unya sa panahon nga kita mo alagad kaniya, mapasidunggan gayod ang amahan. Dili ang atong kaugalingon. It should be nga ang honor didto sa atong langit nun nga amahan. Kay kini day pag-alagad ay kapaglaom, pulang Pastor Buhos, dili lang din nga ni alagad ka sa Ginoo. Kung dili gisunod nimo kung unsang klaseng kinabuhi Ni Kristo. anaa siya kaniadto. Kung mahisgot ka sa maayong panglawas, pagtamod diha sa unsay ginakaon o dili ginakaon, Yes. ato sudod si Kristo. Yes. Kay wa may nakulang diha kang Ginoong Hesus. No? Yes. O kung nagisgot ka sa iyahang adlaw nga igsisimba, mamanusab si Kristo nagpahulay siya sa adlaw ipapahulay, no? Kung sa diri sa kalibutan ato mang mailak kung si Kristo atubang niya ang mga temptasyon o pagsulay og niingon siya nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, Yes. kundi dili sa matag pulong nga magula sa baba sa Dios. Na kita sa dapat nga Kristohanon mao usab na ang atong kinabuhi nga dili rata nabuhi nga nakakaon tag pamahaw padadto panhapon. Yes. Kundi ang tinuod jud kuno nga kinabuhi nga naa gyud tay kaalam o kebalo diha sa balang kasulatan mo kana ang pagtuon sa balang kasulatan kay si Kristo mao man usab. Yes. Gapamalandong siya, human siyang trabaho pagkagabi ato sa bukid sa mga olibo, Yes. sa Gitsemane, og mamalandong sa dito, magampo siya. Og mao nay mga sumbanan sa pagka Kristohanon nga diin siya ato usab Siya. kita ug Iya, si Kristo ang iyang kaniya mga mausab tinunan. ang iyang mga Yes. tinunan. Wabdo nga iya na pastor nga gilakbitan usab diha sa Juan. Di ba katong imong gibasa ganiha sa Juan 14 nga niingon nga
ayaw kamo ka balaka sa panahon bitaw katong mikayab ni sang to sa langit mga kapaglaom. Og iyang giingnan ang iyang mga tinunan. Kay ako muadto dito sa langit mag-andam og mga luna. Og sa panahon nga mahumana, no, og matapos na niya sa pag-andam, nangingon ang Ginoo, balik ako. Referring sa iyang second coming, og nagsaad siya. Pareho usab nga saad nga commitment dinhi sa gisulti sa Juan 12 nga nag-ingon nga kung asa gani kamo, tuwa usab kita didto, di ba? Kung asa si Kristo, muna siya nga pagakuhaon ko kamo, nga kung asa gani ako at tuwa usab kamo. Mao ni, Pastor Kim, nga ang pag-alagad sa Ginoo kinahanglan nga consistent ta mga kapaglaom. Tinuod. Dili lang kay sa maayong panahon lang ta mo alagad, naalang sa kanang kadagaya sa panahon nga gibawi sa Ginoo or naa ka sa kalisdanan, dili na kamo alagad, Pastor Kim. Kay dili gusto ang Ginoo ni ana, dili mapasidunggan ang amahan kung diha ra ta kutob sa panahon sa atong mga kalipay, Pastor Ken. So mao din ang pagsunod kang Kristo, pastor, wala Yes. magagad sa maayong panahon o Yes. maayo sabta. Yes. Nakakita ko sa post sa Facebook tungod sa bagyong Tino, Yes. no? Ug unya do na tayo sa kakaila nga ni post sa dito sa Facebook, unya ang iyang gi-post dito sakyanan niya nga nabulit sa lapok kay nakuan man nabahan alunop ba. Pero pagbasa nako dito sa iyang caption, iyang gibutang dito nga siya nga salamat Ginoo nga imo kong gipagamit ni ining sakyanan sa panahon nga ako kining kinahanglanon. Og karon imo man gitugot, salamat gyapon Ginoo. Yeah. So Nindot na siya. Ginoo, ang Ginoo dili siya nga Ginoo lang sa tong kinabuhi nga Yes. kita natog maayo ang panahon. Yes. Pero bisan di og dili maayo ang panahon sa ato ang kinabuhi, siya gihapon ang ato ang iluhon nga Ginoo sa That's ato ang kinabuhi. Gani ang Kolosas 2:6 ningon sa diri mga kapaglaom, ingon siya, busa maingon sa inyong pagdawat kaniadto sa pagsugod nimo sa pag-alagad kang Kristo, Oo. nga Ginoo padayon kamo sa pagkinabuhi diha kaniya. Yes, Manag-ingon nato nga dili ni siya kana bang og one time event, Yes. no, nga og kanang magpamimbro lang ka sa pagkakristohanon, Yes. at least membro nako, no, kristohanon nako. Kay ang pagkakristohanon di ay dili na nga nialagad ra ka ni Kristo, kay ang pagpangalagad di ay mao man ang pagsunod unsang kinabuhi ni Kristo. Unya lahutay Lahat. gyud og pailob mga higala igsuon, no. So mao kana ang tinuod nga pagka-kristohanon, Yes. pagkasimulunod. Ang 1 Pedro, Pastor Kim, 2:21, kini naghatag kanato kung kinsay atong pakig-ingnan, no, or kinsay modelo, no, sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Ingon dinhi, kay sa maong paggawi gipanagtawag kamo, maingon nga alang kaninyo miantos man usab si Kristo nga nagbilin kaninyog usa ka panig-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunog. Pagkanindot, no? Pagka mainantuson, Yes. pagka mainantuson mga higala igsuon, mo'y usa sa ilhanan sa tinuod nga pagsunod Kristohanong kinabuhi. Kay ang pagpangalagad, Pastor Kim, diha kang Kristo o kung pagsunod diha kang Hesus, aduna gyud di ay putay mga gitawag mga sakripisyo. Naaputay mga pag-antos. Muna nga ang pag-alagad sa Ginoo mga kapaglaom dili bid of roses tanan. Oo. No? Nga bitong puros lang nga diri ko magpabutismo ko dinhi kay murag hayahay man dinhi. Oo. Oo, na sila kanang sila gipanghatag. Oo, naay mo tabang, di ba? Dili day sa tanang panahon, Pastor Kim. Kay ang mga disipulo sa panahon nga gitistingan sila. Gani giampo sa Ginoo nga pag-ampo kamo, pagtukaw kamo. Hindi ka mahulog sa panuway. Aron di kamo madala sa panulay. Oo. Nya sa panahon katubitong gilutos na sila, Pastor Kim, katubitong gidakop na si Kristo. Dito ba ang turning point gyud sa mga disipulo nga makaingon sila nga tinuod ba gyud ning among gisunod nga si Kristo? Si Judas mismo misurrender dito panahon na. Kay nagunahuna si Judas nga ang iyang gisunod nga si Kristo
gamhanan ug bisan pag iyang ibaligya kini, bisan pag gigapos ta si Kristo, ang una-una ni Judas nga makagawas ta siya. Kay gamhanan nakapakaon og pila ka mga tao, di ba? Unya nag-ayo og mga masakiton. Unsay rason nganong nilibo ang mga tao nga misunod kang Kristo tong panahon na? Tungod sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan dili daay tanan milagro Pastor Kim. Dili daay tanan mga maayo lang gyud tanan nga mga buhat kun dili aduna di ay mga pag-antos. Ug mao ni gusto sa Ginoo nga muantos ta. Ingon man usab nga si Kristo nag-antos dinhi Pastor Kim tungod sa atong kaluwasan. Yes, hisgutan mga kapaglaom nga unsang klaseng kinabuhi nga pagabatonan ingon nga sumulunod kang Kristo gisgutan dia ni pastor nga mao ang pagka mainan tuson. Ug gani ang pinadayag 14-12 mga higala igsoon naghisgot sa maong klaseng Kristohanon nga mainantuson. Yes. Giingon siya diha unsa kuno ni silang maong mga mainantuson nga mga Kristohanon. Niini ang agda alang sa pagkamainantuson sa mga balaan. Yes. Sa mga na nagbantay sa mga sugo sa Dios o sa tinuuhan ni Jesus. Yes. Kini day pagkamainantuson pastor dili ra din nga niantos ka sa sitwasyon nga lisod Yes. o budlay ang panginabuhi nga nisalig ka sa Ginoo. Wala lang diha kutob kundi miantos ka alang sa Ginoo diha sa pagpili sa pagkamatinumanon bisan pa og biay-biayon ka sa imuhang pagpili sa pag-alagad sa Ginoo. Yes. Kay kanang pagkamatinumanon kanang pagbantay sa sugo sa Dios makasinati ka gyud dira og unsa gayud ang pagsuway. Yes. No? Og mo na andam sabta mo antos sa pagkamatinumanon diha sa sugo sa Ginoo. That's Kay it. kini pag-alagad ay sa Ginoo dili ra mo antos ta sa kawaladon. Kundi moantos gyud pud ta diha sa pagkamatinumanon kasi Kristo mao man sa biyang kinabuhi. Yes. Nga nagkinabuhi siya bisan pa ngadto sa pagkamatinumanon alang kanato didto sa kamatayon. Yes. Ang Matthew 16, Pastor Kem, mga bersikulo 24 ngadto sa 26, kini nagpahinumdon sa takrato mga kapaglaom nga ang pagsunod ni Kristo aduna tay ginahanglan ba nga atong dumilian ba? Ato ba nga ato siya nga atong kaugalingon. naatay mga Pugong. pagpugong, naapod tay mga kinahanglan atong isalikway ba? No? Na atong basahon mga kapaglaom. Yes, talikdan. Ang Matthew 16 mga bersikulo 24 ngadto sa 26. Ug sa iyang mga tinun-an misulti si Jesus nga nag-ingon, kung adunay buot mosunod kanako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon. Atong timaan mga kapaglaom. First nga kondisyon kung kita mosunod diha kang Kristo, magdumili sa atong kaugalingon og magpas-an sa iyang cross. Og magsunod kanako ningon si Kristo. Kay bisan kinsa nga buot magpatunhay sa iyang kinabuhi, mawagtangan hinuon niini siya. Og bisan kinsa nga mamawagtangan sa iyang kinabuhi tungod kang Kristo, makakaplag siya niini. Kay unsa may kapuslanan alang sa usa ka tawo kun maangko niya ang tibok kalibutan nga magpagapildihan sa iyang kinabuhi. Uon sa may ikahatag sa tao nga arang ikabawi niya sa iyang kinabuhi. No, nindot kay pastor no. Ingon sa diha ang mosunod kuno kang Kristo magdumili sa iyang kaugalingon. Yes. Unsa man dining ato ang kinaugalingon? Ang atong kaugalingon tawhanon man kita. Yes. No? Apan ang Biblia naghisgot usab niining pagdumili sa atong pagkakinaugalingon. Ingon pa diri sa Galacia 5 bersikulo 16, ako magaingon panaggawi kamo diha sa espiritu. Yes. Dili sa atong kinaugalingon ba? Ug ayaw ninyo pagtumana ang pangibog sa unod. Manang pagkatawhanon. Yes. Kay ang pangibog sa unod mao kining pagkakinaugalingon Yes. kasupak sa espiritu. O ang mga tinguha sa espiritu kasupak sa unod kay kining duha nagasinupakayman ang usa ug usa aron kamo dili mahimo
sa buot ninyong paghabuhaton. Apan, ingin siya, kung kamo ginamanduan sa espiritu, kamo dili ilalom sa kasuguan. Og dayag kaayo ang mga buhat sa unod. Yes. Kanang atong kinaugalingon ba? Nga mo ni ato ang Dumilian. dumilian. Yes. Ingin siya, mga buhat sa unod nga mao kini pagkighilawas. Unsa man ni pagkighilawas? Nasayod kita nga ang gitawag Kaulag. pagkighilawas kaulag. Yes. O ang gitawag nga sex o pagkikilawas o term nga sex iya kana nga ordinado nga gasa sa Ginoo diha sa mga kaminyoon. kaminyoon, yes. Gawas sa kaminyoon mo kini gitawag kini siya pagkikilawas. Yes. O kaulag gawas niya na nga mo kini ato ang pagdumilian sa tong kaugalingon diha sa pagkasumulod kang Kristo. Kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Dios-Dios. O panglamat, masama ng panglamat mo na kining mga gitawag og mga salamangkiro, no, mga magtatag-an, ano, mga palipat-lipat nga mga pamaagi ngon siya pag dinumtanay mo ni ato nga pagdumilian sa tong kaugalingon. Yes. Pag bingkil-bingkil, pangabubho, kapungot, iyahay o bahin-bahin, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, Yes. pudyaka, bahakak, og mga butang nga maingon ni ini, pasidan-an ko kamo, sama sa akong pasidaan kaninyo kaniadto nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang, dili makapanunod sa ginharian sa Dios. That's it. So, mo day ni Pastor, ang gingon diha nga, Dumilian. Dumilian nato sa ato ang kaugalingon. Kaya actually, Pastor Kim, kung dili man gud ni siya nato dumilian, nasayod ta nga karabang ang pagsunod murag sayon ra kayo. Oo. Oo, kaya nga naman wala man kay Sakripisyo. i-give up. Wala man kay i-give up. Ang hinumdum na to mga igsoon, gisulti kaniha diha sa balang kasulatan nga kini siyang pangibog sa unod, kining buhat sa kalibutan, kining pagbahakhak, kining pag-inom-inom, kining pagsayaw-sayaw, apil pa Pastor Ken, kining mga, siyempre kung mahubog na ka, lamig naman kayong isayaw-sayaw, Pastor Ken. So, nindot magkain siya, Pastor Ken. Murabag kalbang, murabag, kung naa ka niini, murag, naa ang kalipay. Naa ang kalipay. Apan, dili day gusto ang Ginoo niini, sa Ginoo, kinahanglan nga dumilian nato kini. In other words, mupalayo ta niini. Dili nato ni dadon samtang nagsunod ta kang Kristo. Ato ning dumilian. Ato ning isalikway, Pastor Kim. Daghang salamat kay nindot kayo pagkasaysay diha o klaro kayo nga kung kita mo sunod diha kang Kristo, kinahanglan magdumili kita sa atong kaugalingon. Ug mao ka ng atong kaugalingong kalipay. So, mo din ni gitawag nga sakripisyo. Yes. Dili din na sakripisyo mga igsuon nga imong latuson, imong kaugalingon. Yes. Magluhod ka diha sa portahan sa simbahan ngadto sa ato sa altar o magpalansang baka kapanahon sa Semana Santa kay ang kay lagi nagsakripisyo ka. Kun dili ang imong isakripisyo kanang imuhang kaugalingong kalipay o hilig Yes. o nga dili uyon sa nga Ginoo. dili uyon sa Ginoo Yes. pero maoy imuhang gikapitalan og kalipay. Yes. Karon nga Ikaduha pa sa kalipay. dili siya uyon sa Ginoo kay nga naman makadaot pud sa atong lawas. Tinuod ka na. Yes. Kay atong lawas sa templo man sa Dios. Sa Dios. Gani ang Marcos 10:21 dugang naghisgot siya diha sa maong teksto nagakanayon siya og si Jesus sa nagsud-ong siya kaniya na higugma kaniya og mingon kaniya kulang kag usa ka butang. Yes. Kini katuning sugilanon sa maong ang dato ni batanon nga Batanon nga dato, nga, yes. nga influensyado Yes. nga miadto siya kang Ginoong Hesus siya nga Ginoo unsa may akong baton nga makasulod ko sa ngirian o maluwas ko isa nga natuman na naman akong sugo no gikan pas bata pa ko hantod karon og tuman ko ningon si Hesus nining pagkatubaga kulang kag usa ka butang. Yes. Lumakaw ka, ibaligya ang imong katigayunan og ang halin ihatag ngadto sa mga kabus og makabaton kag bahandi didto sa langit. Yes. Og unya umanhi ka og sumunod ka kanako. That's it to. Pero ang iyahang reaksyon, iyahang tubag sumala sa 22 og ang tawo
naminghoy Yes. tungod sa maong pulong og milakaw siya nga masulubon kay dako man ugod siya Propiedad. katigayonan. Yes. Dili bot pasabot pastor nga og malagad ka sa Ginoo, pobrehon ka sa Ginoo. No. Kani mo ang batanon man god dako iyang gugma sa Sa iyang iyang pagalingon, sa iyang bahandi nga mao Actually, pagiging pasukin, pagalingon. kung gisunod sa batanon ta kining pulong ni Kristo, mas malipay siya. Oh, Mas malipay siya, unya mas mudaghan pa ang iyang panalangin. Okay. Nga naman, ang Biblia pa nag-ingon pasukin, the more you give, the more you receive. the more you receive. Diba? So wala na niya makkuan nga kita magod mga kapaglaom murag ganahan ta nga kitay tagaan. Mm. Di ba? Pero mas malipay ba ka kung kitay manghatag? Di ba? Mas kung ikaw magud nang hatag, meaning you have the blessings. Mm. You have the blessings. Kay dili man ka makapanghatag kung wala kay panalangin. Kung wala kay ikahatag. Mm. So kung naaman na ta makapaglaom, why not do the same sa gisulti sa Ginoo nga kung gusto ta nga makumpleto. Mm. Natay mga resources, why not give to others? Pasukin. No? Kay dili man ta mapobre. Pasukin. Kay naaman si Kristo. Yes, pasukin. Yes, salamat yan na pastor mo kana ano nga kung mulabaw atong gugma sa atong kaugalingon ang ilhanan mo nga dili kita makahatag, Dili ka. di kita makahatag. Kay mura man kag anugnan ka. Mm. Unya magunahuna kasi imong kaugalingon. Sama nining maong Yes. batanon Yes. nga gusto sa kinabuhi O pero kini pasukin gipahinumduman meta dinhi sa teksto katong gani atong gibasa sa Mateo nga unsay kapuslanan kung maang kunato. ang tanan Yes, ang tibuok kalibutan apan malaglag ang atong kalag. Yes. so mao kana mga kapaglaom no nga usa kayo kanindot nga giton-an nato nga unsa gyud dinhi pagkasumulunod ng Yes. Kristo. Usa ka murabag kanang broad kayo siya, no? Nga kanang bitang kaning followers ni Jesus dili lang sa usa ka punto nimong sunod kun dili usa lang ka elemento kun dili ang kinatibuk-an niya pasukin the total life of Jesus. Yes, mo na atong gustong sundon. Kay kani din pagkakristohanon dili ra ni siya kanang tatak o marka diha sa pirihan ba nga. Yes. Like madto ka sa kaning sa taps no. Na inig sulod nimo dapat mamarkahan Na ka. kay tatak. O kay kuan magbalag magunsa ka dito sa sulod basta kay na kay tatak dili ingon ana. Yes. Mga igalaigsoon na dili pud tatak nga na kay tatak nga usa na ka sa mga- lumulupyo diha ng Yes, lugar. mga tag-iya. Oo, mga tagya. So mao kana ang pagkakristohanon mga igalaigsoon. Aduna gyud mga butang nga buot sa Ginoo nga atong talikdan Yes. isalikway Sa likway. nga dunay pagsakripisyo, Yes. dunay pag-antos kay mao man sab na ang kinabuhi ni Kristo. Unya ang atong bahandi pasukim dili gud nato ipatigbabaw dinhi sa yuta pasukim. Kana bitong magtigom tag daghang kaing bahandi. Dili man sayop nga madato. Yes, oh. Pastor Kem, pero kung ang atong kasing-kasing gani makapaglantuan na lang dito sa atong mga bahandi. O nya dili na ta maka-share ngadto sa uban, nya mapitas una kaayo ta. Unya naa na diha ang kining pagpatuyang sa kinabuhi nga dili na ganit mo dumili ni anak pasukin. Munay danger, munay kuyaw siya kung basi unya og maglunang ta ni anak ba. Ug mao ba na siya tentasyon sa yawa. Kadto kang girisos nga ingon siya nga kung musimba ka kanako, ihatag ko ang tibuok kalibutan. Oh. So, atong bantayan kapag laom kay ang yawa consistent sa iyang tentasyon. Nga wa man niya matintal si Kristo, didto siya sumusunod ni Kristo. Didto niya tintalon pasukin. Ug ang tinuod gayud nga paglambo sa kinabuhi naalang gyud kang Kristo kay Amen. mingon man siya nga kung unahon nimo ang ginharian o pagkamatarong ang tanang butang Igadugang ko. kanang mo yung ang tanang butang may datos kalibutan pero dili man tanang butang iya no. Yes. Pero diha sa Ginoo ang tanang butang unya igadugang ra din kanato. So ako nagtuog nga gusto gyud sa Ginoo nga molambo ang ato ang kinabuhi. Dili na og malagad ka sa Ginoo mo manamaban gud nga ali lang ko sakripisyo mangin ani lusot kay no ako panginabuhian ug ani man no. Yes, yes. So murag dako kang ginansya mga makulang sa akoan ng income. Pero ang pag-una sa Ginoo mga galaigsoon mo na ang portahan nga mosulod na kas kadagaya sa kinabuhi kay unya didto naman dayon idugang ra sa Ginoo ang tanan natong panginahanglan. Gani unsa man ang tubag sa karnero sa tingog ni Kristo kay si Kristo mo man to magbalantay og kita man iyang karnero. Sumala pa diha sa 1 Gs 20 City
ang akong mga karnero nagapatalinghog sa akong tingog. Yes. Wala ga pa bungol-bungol. Og ako nakaila kanila og sila nagasunod Kanako. kanako. Makamatngon gyud sila sa hunghong sa Ginoo, sa tingog sa Ginoo. Makaila gyud sila og unsay iya sa kabubuton sa Ginoo og dili sila mapatuyangon ba. Yes, yes. Gusto ilang gusto pero dili na gusto sa Ginoo. Naa na sila yung mga pagpugong kay tingog sa Ginoo ang ilang gipamatian. Amen. That's really true. Mga kapaglaong pagkatahom sa iyang mga pulong karon nga atong gitun-an, simple yet very impactful alang kanato mga paglaom nga unsa ka importante di ay kung kita tinud-anay nga nagsunod diha kang Kristo. Dili lang sa pulong, dili lang kay sa matag adlong igpapahulay. Basta may nga, Pastor, okay naman kay ini ka Sabado, magsimba ko. Oo. Naghatag ko sa akong ikapulo, sa akong mga halad. Pero dili di ay ta usahay na patay mga kalipay na to nga wa na to gidumilian ba. Labi na nang kanang mga sa mga pagkaon pasukin no sa kanang mga kahilayan, di ba? Imong makita mga paglaom nga naa dinha ang kining garbo sa kinabuhi. Kinahanglan man ni nga ato gihapon kini nga dumilian mga kapaglaom kung gusto ta nga mosunod gyud diha kang Kristo. And much more ang pagpadayon sa pagbasa sa iyang mga pulong, pag-meditate niini o pagpakigbahin niini. Labi na gyud mga kapaglaom ang pinaka-main gyud nga mission sa atong kinabuhi is to bring others to Jesus. Nga makadalaon ta og mga hamiling kalag sama sa hangyo niya sa iyang mga tinun-an. Come, follow me and I will make you fishers of men. I hope and we are praying, Pastor Kem, nga kita untang tanan mga fishers of men. Mamahimo unta ta nga mga mangingisda og tao, Pastor Kem. Dili man kita laiko karon, dili man kita ministro karon o mga tigulang sa iglesia, but each one of us usa kita nga mga gitawag sa Ginoo nga iyang sumusunod nga mga misyonaryo, Pastor Kem. Nga bisag usa lang no sa matag tuig. Ginoo, tagaay kog usa ka kalag sa matag tuig nga akong madala diha sa imong tiilan. Ebidensya na nga kita sumusunod ni Kristo. Daghang salamat Pastor. Mga kapaglaom, salamat usab sa inyong pagkig-uban ining tagna sa ato ang pagtuon. Nagala igsoon kaduna pay bahin nga dili nato ikatugyan diha sa Ginoo kana tungod kay wala pa gyud nato hingpit nga gigugma ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Atong gidayeg ang Ginoo niini nga pagtuon pangayo kana ay gala igsoon nga matagaan ta sa Ginoo kagahom sa pagtugyan sa tanan sa atong kaugalingon ug unya atong tagamtamon ang katamis sa pag-alaga diha sa Ginoo. Alang sa ato ang pagtapos sa atong pagtuon niini nga takna sa kagabion ato nga pagadaygon ang Ginoo og pasalamatan pinagi sa pagampo ug magampo kita. Daghang salamat Ginoong Dios sa usa ka maundanon nga mga pagtulon-an. Yes, Lord. Sa gayod ang tinud-anay nga pagkasumulunod kang Kristo. Tagaay may kagahom Ginoo nga magapugong o magadumili sa mong kaugalingon nga magalipayan. Yes, o Father. pilion na mo Ginoo ang kalipayan ni Kristo nga mo'y magalungtad bisan pa ngadto sa walay katapusan. Amen. Mga panalangin sa matag usa nga makapalagan nila og ilahang makit-an ang tinud-anay nga kalipay diha kang Ginisus gyud lamang. Kining tanan among gipasalamatan napupos among pagtuon usab dinhinitak na sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pagkig-uban sa usa na pod ka malampuson nga sugilon sa pulong sa Dios. Please share, like and comment ining atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na pod nato nga mga episodes. I-click like and follow nining atong page Hope Channel Central Philippines. Kuyog na punta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi. Og ang replays nini matag Miyerkules sa mga gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines niining atong pinangga nga tulumanon, Pulong sa Kinabuhi.